Guys, maayong buntag sa inyong tanan. Sa karon guys, karon nga buntag na ako i-share sa inyo nga issue gamay ra ni siya pero hope makatabang ni sa iya ha. So guys, ang ako ang amigo nga si Ronan Mark Tagaro taga Maramag Bukidnon. Na-scam siya og 17,500 pesos kay order siya og cellphone through online through Facebook nya. Ang naabot sa iya guys kay fishnet fishnet. So iyang gi-order nga cellphone guys, unta ang moabot kuan Xiaomi CT Pro 512 gig, pero ang naabot gid guys fishnet. So kato nga kantidad guys 17,500, gamay ra kayo ni siya sa uban, pero para sa iya dako na kayo na nga nawala kay kanang 17,500 almost ug trabaho na siya, almost 3 months na tigumon or 2 months baka kapoy na kay nang magtrabaho kag 2 months samot nag-init. So ang nag-scam sa iya guys sa Facebook kay si Rick Aquino, og iyang ID nga gipakita nga iyang proof nga gipakita ang ID kay si Richard Lapos Aquino, pero murag edited ni siya guys. Ang kuan sa iyang Facebook kay mura siya army or police baka siya. Kini nga tao kay kuan kay naong kanang mura simple ra kay naong mura siya dili scammer, pero scammer dai kayo siya guys. Grabe makaatig gid nga scammer. Kani nga scammer guys kay taga 15 Mabini Street, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Na layo kay ni siya sa tuwa guys, distansya ra ni siya. Ang igamit niya nga account through Facebook, dili ra kayo tanto nga scammer gid siya kay grabe ka legit ang iyahang pag post sa iyang Facebook, pero karon dili na nato makita guys kay gi-deactivate na niya ang iyahang account sa Facebook. O guys, maora to unta makatabang ni sa iya.